Taliabot ug nag-anam na usab kaduol ang panahon sa bugnong lugay nun o eleksyon. Naisama sa mga panganod sa kawanangan nga kanhi na nga naukanaw sa atong mga panglantaw. Apan karon ang mga gabon niini hinay-hinay ng mihalok ug mitabon sa nag-ugang kayutaan. Naisama usab sa mga isda sa dagat nga kanhi sa lawod lang makita ug makuha. Apan karon nagpahigad na kini ug hinay-hinay nga moaginod didto daplin sa biyahan sa baybayon. Diin kitang mga yanong lungsuranon pinasikad sa atong batakang balaod ang gihatagan sa dakong katungod ug kaakuhan sa pagpili sa angayan muhupot sa rinda sa panggamhanan sa atong nasod. Laras ngadto sa atong tagsatagsa ka mga probinsya, syudad, kalungsuran ug mga kabaranggayan. Nga naisakop tulod niining atong pinalanggang kapupudan. Pero sa dili maihap nga kasinatian, kadaghanan kanato ang nagpakabutabungol na lamang sa kamatuuran. Kay lagi na silaw sa mga kinlaw ug tinaginting sa salapi. Agi ug bugti sa sagrado nato nga katungod sa pagpili. Nga mao'y hinungdan sa kalisud nga atong nasinati. Daw sama sa matang sa balatian nga mikaylap, walay pagkaalim ug halos walay pagkauli ang iyang payanap. Niining mga panahona, nagkalain-lain na mga pamayhon ug mga hulagway sa mga politikong magpapili. Sa mga dagkong mga gambalay ug sa mga kadalanan sila atong makita. Mangumusta diha sa kadaplinan ug sa mga kabalayan. Uban sa mga tamis nila nga mga katawa ug mga pahiyong. Ngadto sa mga tao nga kuno ilang unungan, pagasilbihan ug pagaalagaran. Sa mga istorya ug mga saad sila manumpa. Nga tanan mulo ug yangungo ilang paminawon ug sulbaron. Kung sila mahatagan puhon sa tukmang kahigayunan. Mga butante paliton sa hilom, ilang kontra pagahadlokon. Ato na pa'y uban buhaton ang tanan aron lang magmadaugon. Halos dili magpapildi, bahala ug manlimbong. Higalamaw ka na ang kamatuuran ug katikaran nga dili malilong natong tanan. Ilabi na karon sa nagkamang ug nag-uyaid natong katilingban. Kanus-a pa baka kita mahigmata sa mga bangungot ug daman nga atong nahiaguman. Niadtong mga naglagitom nga kanghit-ngit sa nang labayng panahon. Muuyon na lang ba nga kita kanunay pagadagmalan? Dawata ang ilang mga hatag ug pahalipay kunuhay. Og didto sa kasuok-suokan nga bahin sa imong dughan. Hatagi og panahon ug paminawa mga singgit.
ang mga hilak sa mga nagkaguliyang nga mulo sa mga taong nahikawan sa matuod ug patas nga pagpanganglagad sa katawhan. Sa kaulahian, hukom paghihapon sa kinabag-ang duot sa katawhan, pinaagi sa pagbutar, ang lig-on nga sukaranan ug maoy matuman. Kanato magikan ang tiunay nga kusog ug kabag-uhan sa atong nasod ug sa atong katilingban nga atong gipuy-an. Atong lantawon ang angayan mohupot sa pangatundanan, nga adunay gugma ug pagpakabana sa kinabag-an, aron ang kalambuan ug kaangayan makabot natong tanan. Pero mapasalamaton paghihapon kita nga aduna pay mga dapit sa atong nasod kansa nga naghupot sa pangatundanan, adunay gugma ug maayong panglantaw alang sa kinatibuk-an nga kalambuan. Daghang salamat.